Grabing kakurat ug mihulagway nga nauwaw ang usa ka customer sa motorcycle dealer. Din ang mga kawani niini kalit lang nangadto sa Pinoyanan sa customer ug gipugos ang pag-embargo sa motorsiklo nga walay pahiluna sa pagpananghid. Ang customer nga si John Ayan Maturan niadto sa kompanya nga dealer og motorsiklo nga nagbase sa dakbayan sa Mandawi aron unta bayran ang 4 ka buwan nga bitay. Apan nakurat na lang dihang giingnan nga nahali na ang motor kay gibaligya sa lain. Tungod sa kaguol ni Maturan, midangob sa Brigada Action Center aron masuta ang kahimtang sa iyang gidatahan nga motor. Nunot sa kasagmuyo nga gisalikway sa dealer ang iyang unta nga pagbayad. Daling gihimo ang beripikasyon sa Brigada Action Center ngadto sa dealer og mga motor. Nahinabi si Gerald Alcober ang bag-o lang nga giinstalar nga manager sa maong kompanya. Bisan pa man sa paghangyo sa customer nga iyang bayran ang bitay, kusganon kining mibalibad og hugot nga gibarugan nga usa ka palisi sa kompanya og ila na nga katungod nga ibaligya sa laing customer ang giembargo nga motorsiklo. Dugang panini, miingon sab si Alcober nga dunay laing paaging mahatag ang motor kung kinihutdan og bayad ang nahabilin nga bayranan sa duha ka tuig nga kontrata. Apan miingon usab si Alcober nga posibleng dunay laing paagi o mahatagan og pabor sa ikaduhang higayon ang customer. Magdepende sa resulta sa dagan sa negosasyon sa legal counsel sa matag habig. Kana naatay chance sa anak siguro mana sa akong gingon nga adto na sa tong top management sa atong mga dagko nga labaw pa nako. Kay sila may mulas decision ana regarding anang mga anak. Kay ang motor nahali na biya, nabaligya na biya. Pero if ever og unsa man ilang masabutan, akong paningkamutan og hangyo ang katong nakapalit sa motor nga among gipa repossess na. Nga pinugos nga mamamaagi kay harason na ninyo, di na pwede. No, kay ba mo tan-aw niyo gahi man mo bayad ning kuana o paili kaso plus damages ay tungod wa na mo bayad yung utang paili kaso dili na to yan di na pa man tay balaod di kay inyo na lang kay abi inyo lang katungod ang pagrepossess inyo na lang pangwaon dito wala kalibutan ng ahasan ng motor samot na nga ibaligya pa gyud wa sila kaybaw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.